Kuslan man na akong asawa, dili niya mahatag akong gusto. Munang andam na ko magpakasala. Sorry kayo pero kailangan ko ni buhaton. Lalaki ko, kailangan kinanlan ko ni. Unang magpakasala na lang ko. Ang gid niya mahatag. O gimingaw na pud kay ko sa ito. Labi na akong kamingaw sa imo. Happy Valentine's. Karong Valentine's mag-uban jud tang duha. Kabalo ko na ikaw di ka mo biya sa ako. Naadyo ka perminti ba sa kinanlan ta ka. So ikaw na lang jud akong kuanon karong Valentine's. I love you. Ikaw mo kumayan mo. Ikaw yung basa ko eh. Thank you, girl. Thank you, girl.